Hello mga ka-wonders, mayong hapon. Iyami karon diri sa Gingoog City, diri sa ilang Pantalan. Bawal ang parking pero naka-hazard man sad ni. Ilang dali ra man sad ni. No, God! Mo ilang Pantalan. Fresh kayang hangin. Mga ka-wonders ko, ikaw lang nun hindi yun. Mga gabon. Oh. Parang Medina. Istabran. Ano ilang dulahanan sa mga bata. Linaw kay ang dagat mga ka-wonders. Linaw kaayo, gablo-blo. Pagkapatsara, pagkahinlo. Oh my God! Wow! May hapon, ma'am. Kasi may kasulti na ning lugar, ma'am. So amazing. Ay, so amazing. So amazing. Amazing. Bago na karon nga maninglis so amazing. So amazing. Kana. Hello, Day. Day. Hi. Kinsa may mga amahanday ha kay liwat. Hello. Hello. Ayun, pangutan ako, Papa. Hello. Your face is my face. Awit taon, Day. Tas pasaron.